pledge our love and offer you a rosary each day. We promised at Fatima each time that you appear to help us if we pray to you to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays we ask your guiding hands for peace and guidance here on earth and protection for our land. Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. We pledge our love and offer you a rosary each day. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Kaigsunan atong gisaulog karon ang solemnidad sa Santissima Trinidad. Atong ihalad sa Dios ang tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan, lakip na ang mga special intention sa tanan nga misalmot ini ato ang panagtigom karon in person and virtually. Iyan po usab nato ang tanang mga cooperators, benefactors of this media apostolate of the Archdiocese. Ug sa hamili nga paagi, iampo nato ang tanang basic ecclesial communities. Kansang panagtigom ug mga kalihukan naglarawan sa kahiusaan sa Santissima Trinidad. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo. Manang sa kanimo.
aron kita mahimong andam nga mosalmot niining balaang panagtigom ato karo ipadayag ang atong paghinulsol sa tanan natong mga kalapasan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Magamto kita. Dios nga mahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran, ug sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad,
ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalandon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon sa katawhan, pakisayod kamo karon bahin sa panahon nga nangagi sa wala pa kamo mga tao ug sa panahon sukad buhata sa Dios ang tao ug pangutana sa tibuok kalibutan kung masukad, may dako bang butang nga nahitabo o gikabalita nga sama niini. May katawhan ba nga nakabati sa tingog sa usa ka Dios nga may sulti gikan sa tiliwala sa kalayo? Ingon sa inyong nadungog ug buhi pa ba gihapon sila? May Diyos ba nga misulay pagkuha sa katawhan gikan sa usa ka nasod aron maiyang katawhan sama sa gibuhat sa Ginoo nga inyong Dios? Gikuha kamo niya sa Ehipto. Nasaksihan ninyo ang iyang gahom sa dihang gisilutan niya ang Ehipto pinaagi sa mga katalagman nga makalilisang ug mga milagro. Busa, hibaw-in ninyo niining adlaw ug itanom kini sa inyong kasing-kasing nga ang Ginoo maoray Dios sa langit ug sa yuta. Busa, tumana ang iyang mga balaod ug kasuguan nga gisugo ko kaninyo niining adlaw, aron nga walay daotang mahitabo kaninyo ug sa inyong mga anak, ug mabuhi kamog dugay sa yuta nga iyang gihatag kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan ang nason nga gipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Bulahan ang nason nga gipili sa Ginoo, nga iyang kaugalingon. Matarong ang pulong sa Ginoo, ug ang tanan niyang mga buhat kasaligan. Nahigugma siya sa husto ug matarong. Sa kaayo sa Ginoo puno ang yuta. Mula ng nason nga
gipili sa Ginoo iyang kaugalingon. Pinaagi sa pulong sa Ginoo gibuhat ang mga langit. Pinaagi sa ginhawa sa iyang bakba ang tanan nilang kagahuman. Kay misulti siya ug kini nahimo. Misugo siya ug kini mibaro. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Tan-awa ang mga mata sa Ginoo, gatan-aw nganha sa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga naggalaom sa iyang kaluoy, aron pagpalingkawas sakir nila sa kamatayon. O ang pag-amping kanila bisan pa sa gutom. Bulahan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Ang atong kalag nagapaabot sa Ginoo nga mao ang atong hinabang ug atong panalipon. Ang imong kaluoy o Ginoo maania unta kanamo, nga nagabutang sa among paglaom diha kanimo. Ulan ang nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Bulahan ng nasod nga gipili sa Ginoo nga iyang kaugalingon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang tanang gimanduan sa Espiritu sa Dios, mga anak sa Dios. Kayang Espiritu nga gihatag sa Dios kaninyo, dili maghimo kaninyong ulipon aron mahadlok kamo. Hinunua, ang maong Espiritu maghimo kaninyo nga mga anak sa Dios. Tungod niini, makasangpit nga nakita sa Dios sa pag-ingon
Amahan ko, makihiusa ang maong espiritu sa atong espiritu ug magmatuod nga mga anak na kita sa Dios. Ug sanglit mga anak naman kita niya, makapanag-iya kita sa mga panalangin nga gitagana sa Dios sa iyang katawhan. Dugang paniana, mahimo kitang masig ka manununod ni Kristo sa tanan nga gitagana sa Dios kang Kristo. Kay kun makigambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea, didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Hesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya. Bisan tuod may pipila kanila nga nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi kini, ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Naghinangat ko no mga kaigsunan ang birthday sa usa ka tag-iya sa usa ka farm. Mao to nga nagmeeting ko no ang mga mananap ni adtong maong farm unsay ilahang mahimo aron malipay ang ilang maayo kaayo nga agalon. Ang una gyud nga mipadayag sa ilang hunahuna mao ang mga kabayo. Matud pa nila, mas himuon namong efficient ug mas paspas ang biyahe sa ato ang amo haron malipay siya sa iyang adlaw nga tawhan. Misumpay makaigsunan ang mga kabaw. Amo asang dungagan among kakugi sa pagdaro sa kaumahan haron mas malipay ang atong agalon. Misumpay ang mga baka ug ang mga kanding among daghanon ang gatas nga among i-produce aron malipay ang atong agalon. Mitingog sad ang mga iro. Mohimo mi og mga hinanggaw nga tricks haron makakatawa ang atoang amo. Maunay among ikadalit alang sa iyang adlaw nga tawhan. Ang mga manok, mga pato ug uban pa nga mangitlog miingon sila, kami among daghanon ang itlog nga among i-produce na ang adlaw na tawhan sa atong amo. Ang mga baboy makaigsunan gahilom-hilom. Mao to nga dahil himungaan nga pagka-atribida gyud kayo, siya mo'y may volunteer. Sa hilom-hilom ang mga baboy, ako na lang mo volunteer alang nila. Mas maayo nga ang ilahang ihatag sa tuang amo kanang kinaham kay istong amo, humba, chorizo, dugo-dugo, bacon. Sus mga kaigsoon na wakatingog ang mga baboy.
ug dahi usa nga nangas pagsulti uban sa luspad kay nga naong. Siya kamo ba ay mo patakag tabi diha oy. May man mo kanang inyo hapuros sa mga contributions. Ang inyong gipangayo namo commitment. Mga minahal, tataw kaayo nga ang gihimo sa Ginoo alang kanato dili lamang contributions to humanity, kundi iyang commitment out of love for our salvation. Mao na makigsuonan nga kung nakabantay ta ang unang pagbasa, ang Salmo Responsorio, ug ang ikaduhang pagbasa, nagbantala sa katingalahang mga buhat sa one and only God, living and true, nga nasinati sa iyang bulahan nga katawhan ug mga sinagop nga mga anak isip magbubuhat, isip manunubos ug isip manlalaban. Matud pa sa usa ka makinaadmanon, this is not a mystery which we cannot know anything about, kundili usa kini ka profound truth which we cannot know everything about. Sa ato pa makaigsuonan, tinuod dili nato matugkad kining maong kamatuoran samtang ani apakita ni ining kalibutana. Apan inubanan sa grasya sa Dios, we can make sense of this profound mystery. Ug busa ang ato ang santos nga ebanghelyo karon nagbatbat sa ato ang kaakuhan isip mga binunyagan sa pagtuon o pagpaambit sa mensahe sa kaluwasan. Now that brings us to our first point. The glorified Lord commissioned average missionaries who were still a work in who is still a work a progress in work or a progress in the making. Murag inana ang ilang status, murag mga potentialities papuros. So average kaayo nga mga rough diamonds in the rough nga mga missionaries, and empowered them to grow into the extraordinary role of carrying on what he had begun. So something extraordinary for ordinary people like the limping 11 apostles. Limping kay kuwang naman sila. 11 naman lang sila kabuok. Mga minahal, ang nabanhawng Ginoo mikayab ngadto sa langit. Bisan pa og nasayod siya nga gihasol sa pagduha-duha ang pipila sa iyang mga tinun-an. Tungod kay sigurado siya nga ipadala sa langit ng Amahan ang Espiritu Santo in due time, who will pick up where he left off. Unya kung makabantay ta, kung atong basahon ng kasulatan, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, inanay nga naumol ang mga tinun-an, the timid, the fallible apostles and disciples. Inanay na umol sila sa pagtugyan sa kinatibuk-an nilang kaugalingon, kabtangan ug kalihukan to accomplish a task way beyond their natural tendencies and human competencies in an increasingly complicated and treacherous world, often hostile to the gospel message. Unsa may ato ang makutlo ani nga pagtulunan? Alang sa Ginoo, mas importante ang availability kaysa ability. Alang sa Ginoo, mas importante ang obedience kaysa talents. Tungod kay matud pa, it's not where ang gipasabot nako nga mas makadani, mas maka-attract sa mga tao nga magsudong kanato mga Kristohanon, mas makadani ang who we are kaysa what we do. Palihog, pray over
the letter of Paul to the Romans, chapter 6, verse 16. Mga minahal, dili kinahanglan nga mahingpit una kita o mas ayon, meaning mas favorable ang kahigayunan sa dili pa kita magbudlay alang sa maayong balita. Kay again, matud pa, it's not where we start out, but where we end up that really matters to the Lord. Mga minahal, atong hinumduman, ang gitugon sa Ginoo ngadto sa iyahang 11 apostles nining atong kasaulugan karon, dili usa ka great recommendation, dili usa ka great suggestion. Take note, it was a great commission. Usa kadto ka sugo sa pagsaksi sa mga pagtulunan ug panag-ingnan sa Ginoo without diluting the confrontational and offensive events, characters, and lessons of salvation history. Diha sa ato ang tagsa-tagsa ka mission fields according to our respective states of life. Kindly pray over. Second letter of Paul to Timothy, chapter 3, verse 16. Verse 6 rather. Makaigsuunan, ang punto sa unang pagbasa mao kini. Ang Ginoo sayod siya nga ang agents nga iyang gisugo pagsangyaw ngadto sa tibuok kalibutan huyang, dili perpekto. Pero gisalig gyapon niya ang usa ka perfect job to imperfect people aron pagpadayag nga sa kaulahian ang tanang himaya dili maadto sa mga agents, sa mga missionary, sa mga nagbudlay, kundi sa nagsugo sa maong paghago. All glory belongs to God in the task of new evangelization. Makaigsuunan, ikaduhang punto sa ato ang pamalandong karon. The glorified Lord instructed His apostles to replicate the process of gathering for the kingdom of God new disciples who would be willing to listen and to learn at the feet of the divine Master. Kung atong itinamban pagkaistorya, murag dili kayo priority ang pagwali. Ang gisugo sa Ginoo nila, make disciples. Preaching would be part of it, pero mas gitagaan niyag importansya ang make disciples. Gather more followers for the kingdom of God. Makaingon ta nga gi-emphasize sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an ang pagpundok ug bag-ong mga sumusunod gikan sa tanang katawhan o sa nagkalain-laing kultura nga mahinangpong mo dawat o mo paambit, multiplier effect ba, mo paambit sa maayong balita sa atong kaluwasan. Dili tanan of course, naikahanas sa biblical exegesis sa ato ang oratory chaplain and spiritual director. Very few can have such prowess in biblical exegesis o theological disciplines. Apan, kitang tanan gisangunan sa yugo, sa pagtikad, sa pag-ugmad, sa pag-andam, sa umahan, sa kasing-kasing sa tao. Aron mahimong andam sa pagtisok unya in God's time sa pulong, sa liso, sa pulong sa kinabuhi. Mao na makaigsunan ang seleksyon nga angay natong timanan niini. Integrity or lack of it is a referendum on the quality of our discipleship. Nga magsilbing asset or liability sa atong pagpahigayon o apologetic, kana ganing pagdepinsa sa atong pagtuo, academic, rational discourse, sa pamailain.
relational, pinaagi sa ato ang pag-deal sa usag-usa, ug testimonial, sa ato ang mga testimony sa gihimo sa Ginoo dinhi sa ato ang kinabuhi. Gikinahanglan nato ang integrity haron sa atong paghimo ni atong 4 ways of spreading the good news, epektibo ug makatuhop gayod sa kasing-kasing sa mga tao. Mga minahal, masubay nato ang evangelical intent, evangelical orientation of our task of becoming and making disciples. Duha ni ka process, becoming. So we should become disciples first. Authentic disciples first before we can make disciples. How? Dili pinaagi sa pagpakuyanap og mga personal interpretations, personal opinions about the gospel. Ilabi na diha sa traditional or new media. No. Dili pinaagi ni ana kundili by adhering to the teaching ministry of the Lord Himself as entrusted to the magisterium of the church. Munang palihog, mubasa kita og Catechism of the Catholic Church. Nya, kung unsay gitabi sa mga obispo, sa mga pare, sa mga preachers, ato agyong itandi dito sa Catechism of the Catholic Church kung sibo ba. Kung murag ni simang, atong magduda dayon ta. Nya atong tugutan atong critical thinking to help us discover what's really the truth. Mga minahal, kibaw man ko usa sa ato ang dilema karong panahon na kaning pagsangyaw ngadto sa tanang kanasuran and make disciples of all people mao ni siya. What about kuan Father kaning ecumenism and interreligious dialogue? Unsaon naman lang na atong hinumduman? Ecumenism, interreligious dialogue, ug bisan gani ang pag-angko nato ang pag-ila, the recognition nga nasipyat sa daghan nga paagi ang simbahan sa iyahang pagpaningkamot sa pagsangyaw sa maayong balita through the years. Bisan pa man ini, these do not exempt us. These do not relieve us sa ato ang dakong kaakuhan sa pagsangyaw sa dili matuis nga kamatuoran. Take note, dili matuis, mas malubag pa ang buko sa kawayan kaysa niining maong kamatuoran. Usa lamang ang manluluwas sa tibuok universo. And there's no other than our Lord Jesus Christ. Siya lamang, wala na ilain ang tinubdan ug agianan sa kaluwasan. Anyone who would teach otherwise, doubt that individual or doubt that office. Usa lamang ang manluluwas. Kung naa magani paagi nga maluwas ang uban sa lain nga paagi, it's because they share in this one means of salvation, the saving words and works of our Lord Jesus Christ. Mga minahal, kitang tanan binunya, kitang mga Katoliko in a special way, binunyagan magita sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Atong hinumduman, kining maong pagkabinunyagan nato sa ngalan sa Santissima Trinidad, nagtimaan og bag-ong kalambigitan, bag-ong kinabuhi, ug bag-ong kahimtang nga nagdugtong kanato ngadto sa kahiusahan, unity, and divine life of the most blessed Trinity. And this honor, this dignity, naghagit kanato sa way puas nga pagtuon ug pagpuyo sa maayong balita sa atong kaluwasan. Nganuman, if there is no gospel, walay mensahe. Unya kung walay mensahe, walay misyon. Unya kung walay misyon, walay simbahan. Nini atong panagtigom karon, atong pasalamatan ng Ginoo. Lord, thank you for entrusting to us an extraordinary mission, even if you know very well how weak we are. Lord, in the end, when we accomplish something for you, something beautiful for you, it's because you continue to work with, in, and through us.
Ato ang isang yaw karon ang atong pagtuong Katoliko kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanato mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Binunyagan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, kita nahimong mga anak sa Dios. Isip tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, makaadto kita karon ngadto sa atong Amahan, uban sa dakong pagsalig ug dinasig sa balaang Espiritu. Mutuaw kita sa pag-ingon. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan magkahugop aron modan-ag siya sa hingpit nga kahiusahan sa Santissima Trinidad, ang katilingban sa gugmang Dios nun. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga sila nga nagdumala sa katawhanong katilingban ug nagpakanaog sa atong mga balaod, magtuman sa mga balaodnon sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Nga ang mga mipanaw na mabayaw ngadto sa kahimayaan sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmao namong Dios, dungga kami. Amahan sa paghalad namo sa among mga pag-ampo, hiusaha kami uban sa Espiritu nga nagpuyo dinhi kanamo ug uban sa Anak among manuluwas o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Joy of my desire, on consuming fire, Lord of glory, Rose of Sharon, rare and sweet. You are now my
mga minahal, pagampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Duwaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alam sa pagdayeg paghimayo sa iyang ngalan. Alam sa kapuslanan ug sa Santo sa Ginoong Dios namo, pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga halad nga among gihalad kanimo sa among pag-alagad ug pinagi niini himuha kami nga tunhay gayud nga gasa alang kanihimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Gitawag kami gikan sa yugo, sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pare, lungsod nga balaan ug katawhan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangitngit nganha sa matahumo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pagtuaw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salang mapasaylo, buhata kini,
aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahanap, si Kristo mabalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami di sa gugma, uban ni Francisco amo ang Santo Papa, ni Jose among obispo, uban sa tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos ug mga martir nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos ug samtang dinasig sa balaang espiritu sang piton takaron ang Dios, Amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait. Cordero sa Diyos nga nagabaka, sa sala sa kalibutan, kanuli kami, kanuli kami. Cordero sa Diyos nga nagabaka, sa sala sa kalibutan, at kami sa kalinga. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit niining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Yesu, full
magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag, Ginoong Dios namo, ang pagdawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santisima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Mga kaigsunan, we cannot help it. Sometimes we get the impression that all religions are equally important. If we insist on that, then we also give the impression that all religions are equally not important. O busa, ato ipadayon, ang gisugo kanato sa Ginoo sa pagsangyaw sa usa lamang ka kamatuoran. Ginamit ang pagdasig ug ang pagbadlong sa pulong sa Dios. Nya ato ning mabasa sa 2 Timothy chapter 2 verse 15. Tinuod, the gospel at times is offensive and confrontational. Nya matod pa, we don't have to be. How? By being respectful. As much as possible, we try to walk on the eggshells of political correctness, social sensitivity, and cultural awareness. But if in the end, this effort would render us inutile in telling the truth, then we shun all this and we hold on to the liberating truth of our faith. Ang Ginoo manaa ninyo. Please bow your heads ug pangayua ang hamili nga panalangin sa Dios. Ginoo, kaluy ang imong katawhan. Itugot ka namo nining kinabuhi ang mayong mga butang, nga magdala ka namo nga nasa kinabuhi nga walay katapusan, nga imong giandam alang ka namo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, panglakaw kamo, ug dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Dengan salamat, may maayong adlaw kaninyong tanan. Bless the Lord, my soul, with all I have, sing praise to Him, and not forget His kind who gives our sins. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network.